nagsinggit-singgit pa. Damok man sa kauni. Tinuod cute eh. Hoy! Mura kag walay patasan tawhana ka? Howda ba? Go! Yo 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 yo. Oh, unsa man? Nag-TikTok pa man nita siya. Gito ra to'y maguday gibuhat nga something. Say something. Naguyog-uyog man kung habol to sa gingon siya Usa? Tinuod jud na. Lagi. Kuniti kong cellphone. Bibi. Mukha ani. It's a baby yung papa din. Lagi nuo ko. Nakung sa maning tawhanan ni. Kadama ka gyud. Grabe na gyud ni. Na, tanawa para gud grabe. Mura pa magnakulangan na unsa na maning tawhanan ni. Parte gyud parte gyud grabe. Tara gudbut na mukha ay. Nirado pa oh. Kaya na ba na kay Susi? Nam ko Susi din na. Ako nagsinggit-singgit pa. Damok man sa kauni. Tinuod cute eh. Hoy! What? Ano sa ka dira? Nagbumba naman ko bula bal kay magdula ko niya bal. Ano sa nagbomba? Ano mag-inga naman og magbomba? Gitugnaw gani ko no, gikan na ko naligo no. Magbukot-bukot eh, taghabol. Gikan na ko naligo niya, tugnaw man kaayo. Tugdo kayo, mag-aa ka. Ugay. Gusto nga na ganina Kahit ba? ako. Lahi akong nadunggan, lahi ako nakitaan. Ano? Ikaw man! Lating pikatan-awon ha, nag-unsa makadiri ah. Nagbumba ba na tagdula? Mura kag walay patasan tawhana ka? Ay, batasan mo naman mong nga yabag. Ikaw man! Kung sila na mali anong magbumba oh. Oh, ano maghabol-habol makagbabomba ka? Gikan ko naligo, gitugnaw gani ko no. Tugnaw. Lahi ra imo pagkaingon sa aba, ako pa jud imo ang imong bungol. Mara mo nang yabag nga. Ugaw na mo una eh. Ikaw man! Ikaw magdula basketball, mga ano? Lus-lus ni Moy pa.